Atong isgutan karon ang chapter 15 sa atong Westminster Confession of Faith. It's about repentance unto life. Now, ang chapter 15, of course, nisunod siya ang sa sequence sa study sa Westminster Confession. Una gyud ang faith, chapter 14, then pag-abot sa chapter 15, repentance ang sunod. So kay kana nga duha ka mga graces, no, duha ka mga gifts gikan sa Ginoo, usa sila sa mga they are few of the most important things para sa pagsabot may tungod sa kaluwasan. Naamang question, asa man ang una, ang faith ba o ang repentance? Sa tinuray lang, chronologically, wala sila'y ni una, kundi simultaneous, kining duha. So, kining faith o kining repentance, kining duha, dungan sila. They are gifted to the sinner simultaneously. Walay usa sa ila nga muuna, walay usa nga maulahi. Parehas sila dungan nga ihatag sa makasasala. Because you cannot have faith without repentance, and at the same time, you cannot have repentance without faith, without genuine faith. So dinhi ang kanang duha dungan gyud. O busa kay dungan man, maingon-ingon nato nga ang faith is a repentant faith, ug ang repentance it's a matawag nato nga it's a faithful repentance. Naay faith dinhi niini, no, sa usa ka sinner sa diha nga ihatag kini sa Dios. Kini nga chapter, it's about repentance. Nisunod na siya because although they exist, they are gifted to the sinner simultaneously, pero makita nimo nga kana sila dunag mauna in terms of their logic, sa logical sequence. Kay although pareha sila pero logically muuna gyud ang faith, no, because ang una ang faith, kay ang faith is, remember, ang faith is composed of three elements katong kat nato, ug gikan po na siya sa notisya, gikan na siya sa assensus, ug gikan na siya sa fiducia. If you remember, notisya, naa diha nga kinahanglan dunay knowledge or dunay ma-familiarize sa tao, sa sinner, ang truth about God, about Christ, about redemption, about sin. No, so dapat nga ang sinner is ma-introduced siya diha ni ana aron nga siya adunay ma-notify siya, mahibalo siya, no? Dunay knowledge. Second is a census, because whatever he knows kinahanglan nga he must give assent to it, no, kinahanglan gyud nga mo kumpabli ang iyang konsensya or ang iyang kaugalingon nga tama ang iyang nakuha, ang iyang nasabtan karon nga information about God, about Christ, about the Spirit, about man, about sin. Dapat nga siya mismo mo agree niini nga tama. Og once nga naa nang ikaduha, no, mahibalo siya nga walay lain gyud nga mangluluwas kundi si Kristo. So ang ikatulo is kanang gitawag nato nga fiducia. So dunay fidelity, dunay faith diha kang Christ. So dunay matawag nato nga trust or may confidence diha kang Christ, sa death ni Christ, sa iyang saving work ni Christ. So kana ikatulo,
no, na trust, na confidence diha kang Christ. So therefore ang makasasala once nga mahibalo siya nga si Christ ra ang makasasala, ang mangluluwas ug siya makasasala ug tungod niya na nagungaw siya sa kamatayon sa impyerno, unya dunay urgency for him to believe the gospel. So ana duna na dayon siya repentance. So logically mauna gyud ang faith, no? It's because somebody cannot repent unless he is first of all notified and he is first of all he has acknowledged his sinfulness in the sight of God. So therefore umana ana mo repent siya. So sa paghatag sa Dios kanang duha, faith and repentance, duna na siya musabay na siya, pero sa gihapon logically kinahanglan gyud nga dunay priority kining faith before repentance. Now ang atong topic is about faith and repentance about Arminianism ug hyper-Calvinism nga atong ato silang gina-contradict karon. Biblically gina-contradict nato sila. It's because we believe that both Arminians and hyper-Calvinists are unbiblical. They are heretical, no? Og ang tawag nato sa atong kugaling mga Calvinist lang. We are Reform, of course. Now, beware sa diha nga kamo mo ingon mo nga you believe in the doctrine of election, you believe in the five points of Calvinism. Diri sa ato, at least sa Pilipinas, ang maengkwentro ninyo mga Baptist or mga evangelical, ang tawag sa inyo dayon nila is hyper-Calvinist. Mo gyud na. Wala sa ilang vocabulary ang Calvinist. Ang naara sa maong mga tao, maong hyper-Calvinist ka kay nagtuo ka og election. So diretso sila mo tawag kung magtutuo ka sa doctrine of election, ang tawag sa imo dayon is hyper-Calvinist ka. So ako permi silang I answer them by saying nga wala sila they are not in the position to call me hyper-Calvinist because they are not either Calvinist. Dili sila either soft or kanang Calvinist gyud nga kanang gyud very adamant nga Calvinist. Wala sila ana. So wala sila sa posisyon nga moingon nga hyper-Calvinista because dili pud sila Calvinist. Kaya pag moingon sila hyper-Calvinist, meaning you are not teaching the scriptural doctrine of salvation. So ang ilang ginabot pasabot nila nga ang hyper-Calvinist, of course, wala nagatudlo sa biblical doctrine of salvation. Of course, tinuod man na nga statement unbiblical man na nga ang hyper-Calvinist unbiblical. Kaso lang mali lang sila tungod kay ang ilang ginatawag nga hyper-Calvinist kadtong mga tinuod gyud nga Calvinist. Okay, so muna ang akong atong introduction may tungod sa mga tao nga motawag kaninyo o kanato nga hyper-Calvinist sa panahon nga mo paila-ila mo nga nagtudlo mo sa doctrine of election. Now, kung sa diha pod nga muwali mo, okay? Or kita muwali ta sa ebanghelyo, sa diha nga you call upon sinners to believe in Christ, sa diha nga dunay urgency to repent from their sins and to come into the Savior. Sa diha nga kana ang inyong iwali, duna puy ang mga labi na ang mga hyper-Calvinist, ang itawag kanato na pod is Arminians. Mga Arminians ta. So kana usa ka butang I am
I deplore with that fact nga kita depende kung kinsay maminaw sa ato. Kung ang maminaw sa ato mga Arminians, ang tawag sa ato mga hyper-Calvinist. Kung ang maminaw sa ato mga hyper-Calvinist, ang tawag sa ato mga Arminians, because sa atong pagwali atong gina-present si Christ, atong gina-present si Kristo ug ang iyang work sa Calvary, unya atong gina-urge ang sinners nga dapat gyud nga they will believe in Christ. Dapat gyud nga they will act now. Now sa diha ato nang ginahimo ang charge na pod sa ato mga hyper-Calvinista, mga Arminians ta. Sa mga ang mo charge kana to mga hyper-Calvinist nga Arminian ta, kay ang para sa ila basta once nga mo imong gina-exhibit si Christ, no? Imong ginabantala, gina-exhibit si Christ, imong pasiatab si Christ. Unya imong iagnihon ang mga tao, imong i-urge ang mga tao to come to the Savior. Ang ilang charge or akusasyon kanato mga Arminian ta. Kay alang kanila kita mga Arminian kay nganong kung Calvinist pa ka, dapat dili ka mo invite sa sinner mo adto kang Christ. Ana man ang ilang ang ilang akusasyon, kay para sa ila kung mo invite ko og sinner nga mo adto kang Christ, murag akong gina promote ang free will. Murag gina-promote na ako ang abilidad sa tao to believe in Christ. Pero mali na mga kaigsuonan. Neither of these accusations, whether coming from the Arminians or coming from the Calvinists, tanan sila false accusations. Okay, akong i-define unsa ang Calvinism. Kini repentance unto life man, pero kinahanglan nga mas atog yung himay-himay ug maayo ni aron nga able tas para atong i-counter ang Arminianism ug ang hyper-Calvinism. Dili ta maka-counter unless atong i-define og maayo ang what is it to be Calvinist. Now ang Calvinism actually broad gyud ang doctrine sa ang Calvinism. Broad. Siyempre ang gipangalan na sa usa ka reformer nga si John Calvin. Pero ang Calvinism, in other words, muna ang worldview ni John Calvin. Ang view ni John Calvin nga worldview niya nagakompose kana dili lang sa doctrine of salvation kundi sa sociology, no, sa economics, sa politics, sa vocation or sa calling. Tanan-tanan nagakompose kana sa whole worldview. Now in terms sa politics, ang Calvinism meaning nga ang sovereignty ni Christ nagapandong o nahimong umbrella nga gi-cover niya ang tanang nga butang sa kalibutan. So kung gi-cover niya dili lang kay ang lordship ni Christ mo pandong sa pang-ecclesiastical nga mga hisgutanan, kung dili mo pandong usab kini sa pati sa mga hisgutanan nga politikal. So ang lordship ni Christ dapat nga siya ma-apply dili lang diya sa wali sa pulpito kundi bisan sa pag-promulgate og mga law. Now interpret sa balaod diha sa judiciary system or sa pag-legislate sa mga balaod sa mga lawmakers or sa pag implement sa balaod diha sa kung kingman sa usa ka monarchy nga kingdom or usa ka president sa usa ka sama sa ato nga republic, usa ka demokratiko nga republika, ang law ni Christ siya mismo ang iyang law
unsaon ma-implement. So si Christ gyud maoy pinaka-sentro og ugat sa tanan. Although nga ang Calvinism usab iyang gi-acknowledge nga dunay lihok sa spirit sa Dios diya sa natural, sa law of nature, which is kung imong basahon kung imong basahon mo manuki-duki ka sa mga balaod karon na ay gikan sa mga writers, mga Roman o mga Greek writers. Ang atong mga balaod karon mao kadto ang ilang background, ang mga pagan nga mga philosophers or mga writers, sama ni si Cicero, etc. etc. sama sa mga Caesars sa Rome, sama ni Aristotle or sama nila ni Plato, Socrates sa Greeks. Ang tanan nga mga law nga ilang na promulgate nasulod kana sa kaning sa Calvinistic view sa natural law, which is diha gihapon si Christ gihapon kay siya man ang tag-iya ni ana, and dili natural law, I'm sorry, law of nature. Kaya pag mo ana kog natural law, sometimes ang understanding ni ana is opposed sa biblical law. Okay, so law of nature. So diha siya na belong sa law of nature nga nagapanglihok gihapon ang Dios diha niya na og gi-acknowledge na ni Apostle Paul. Okay, so ang Calvinism in other words dili lang kay sa salvation pati na sa politics, bisa na sa military law, bisa na sa economics, no, sa anthropology, sa tanan nga studies, no. Dapat si Christ mo'y Lord sa tanan, o ang principle sa Christianity maoy maga pasulabi o maoy maga overrule sa tanan. Pero ang Calvinism, kung imog yung atong dili nato i-broader kundi atong i-particularize, specifically naga-refer kini sa doctrine of salvation nga ang Dios mismo, ang Dios maoy author sa salvation, og ang salvation dili tao maoy wala ang Dios makigpartner sa buhat sa kaluwasan sa tao kung dili dunay Dios lamang, kanang gitawag nato nga monergistic ang atong salvation, meaning isa lang yun, ang Dios lang yun, mono, isa lang. Ang Dios lang yun maoy nagalihok, no, moy aktor sa in terms sa paghimo sa salvation o paghimo ni ana, di lang kay posible nga gihimo nga possible kundi gihimo nga secure ang mong salvation. Ang Dios lamang maoy author o maoy finisher ni ana. So walay partnership between God and man. Now, on the other hand, do na po gitawag na siya nga synergistic nga view sa salvation nga 50% ang tao, 50% ang Dios. So dunay participation ang tao. Ang muna ang synergism. Either 99.9% sa Dios unya 0.9% sa tao. Synergistic lang gihapon ka na nga salvation, which is unbiblical gihapon. Kay dili pwedeng ang Dios, no, ang Dios dunay bisag gamay nga elemento nga human or humane or humanistic nga element imong ibutang diha para ma-compose siya sa whole salvation. Di na siya matawag nga grace kung duno pay element nga human nga naa ni sagol diha niana. So ang Calvinistic view sa salvation nga ang Dios lamang gayud mo'y naga author og nagatapos sa kaluwasan sa tao. Now, diri mo sulod karon, no, diri ang dunay mga heretical nga understanding sa moong salvation. Sa usa ka bahin, no, dunay Arminianism sa pikas o sa pikas dunay hyper Calvinism.
Now ang Arminianism ingani okay, magkalahi sila og hyper na sila sa opposite, pero kung imong tan-awon gyud doon na sila agreement, doon na sila logic, doon ay logic ang hyper Calvinism ug ang Arminianism nga sila mismo magkasinabot. Okay? So opposite sila pero doon ay logic nga sila magkasinabot ug ang logic ingani. Ang logic ingani nga ang Diyos dili siya mohatag og command unless nga ang iyang command is doable. Okay? So kana nga logic. Dili ang Diyos mohatag og kaning mando or mohatag siya og sugo kung ang maong sugo dili doable. Muhatag ang Diyos og sugo kung kini doable. So both ana hyper Calvinism ug kining Arminianism, tanan sila nagkasinabot ni ana nga maxim nila. Okay. So ingani ang tan-aw sa mga hyper Calvinist tungod kay ang able sa pagbelieve ug ang able lamang sa pagrepent ang mga elekraman. Kay ang hyper Calvin nagtuo man pud sila nga doon ug gitumang gyud sila sama kanato nga dunay mga elect ug dunay non-elect. Okay, kana ang atong medyo common denominator sa hyper Calvinists nga dunay elect ug dunay non-elect. Pero adunay common pod ang hyper Calvinist ug mga Arminians, adunay common belief sila nga magkasinabot sila kato lagi, God will not command something which is not doable. If God commands something, it must be doable. No? So para sa ila ang kining command to believe and repent dili para sa tanan nga tao tungod kay dili tanan able sa paghimo ni ana. Tungod kay ang elect man lamang mo able, so therefore ang command to believe and to repent para lang gyud sa mga elect. So sa dihang magwali ka, ayaw walihi tanan. No, dili pwede kay kung mawali ka sa tanan, labi na sa mga nahibalo ka nga unbeliever kaayo niya nagasupak-supak ayaw walihi nga mo repent kang Christ kay di gyud na siya able. So dito ka magwali sa repentance ug faith sa able na katong nahibalo ka nga elect ng tawana or at least kung di man kakahibalo at least nagduda ka nga elect ni. So dit kadto mo iray imong walihan sa pagtuo o pagrepent sa gospel, repent sa sin, pagbelieve sa gospel o pagrepent sa sin kadto ra ang imong walihan. Okay, so katong uban kay di man able ayaw walihi to. So para sa ila, God only commands faith and repentance because it is doable. So kay doable man ni sa mga elect lang, ang elect ra pod mo ihatagan sa command. Now mo na ang hyper Calvinist. Og ang Arminians the same. God will never issue a command or God will never execute a command unless it is doable. So, ang Arminians, tungod kay nagtuo sila nga ang tanang nga tao is able to believe. Ang tanang tao able to believe. So, ang ilang himuon niya na ang tanang nga tao dapat nga mo decide og mo act para mo believe. Kay able man sila to believe. So, ang gospel para sa tanan. No, which is kana nga belief nga statement ni agrita that the preaching of the gospel dapat sa tanan nga tao. Ug ni agrita kana ang atong agreement sa mga Arminians nga ang gospel, we also agree nga ang gospel preaching angay sa tanan, walay usa nga sayloan. So ganid kibali murag lampurnas ang tanan gyud angay nga walihan sa gospel. So ni agrita sa Arminian, which is ang mga hyper Calvinist ingno na punta ang Arminian kay ni agrita ni ana. Pero ang agreement sa akong gikaingon sa Arminians ug sa mga hyper Calvinists nga
doable, ingana na pod, wa na tani agree sa ilang pagsulti nga ang tanan nga tao is able to believe. Ang ato nga mga Calvinist ingani, ang command sa Dios wala siya nagadepende whether or not doable ang command. For example, sa daghan nga mga passages sa scripture or naay mga passages nga nag-ingon nga be ye perfect because your heavenly Father is perfect. Siguro di na ko mo convince sa inyo nga di gyud na doable. Walay tao nga perfect. Pero naay command nga kaangay nga mo perfecta, no? Be ye perfect because your heavenly Father is perfect. Taman na. We ought to do that. Ginakuang ma-perfecta. Pero kasayod na mismo dili siya doable. Pero sa akong ato nang gikaingon, wala nagdepende ang command sa Dios o ang iyang standard sa what ought to be done or what ought to be. Wala nagdepende sa iyang gisultian, nagdepende na sa iyang standard. Standard sa Dios is perfection. So, mukha man gyud siya everybody to be perfect. Whether or not makahimo ka ni ana, pero kahibaluta nga di gyud ta makahimo ni ana. The same sa faith ug sa repentance. Kahibaluta nga ang tanang tao because of their corrupt nature, of the depravity of man, because of the noetic effect of sin, kahibalo kita nga ang tanan nga tao wala gyud able nga makabilib. Makabilib lang sila o makarepent unless kung ihatag kina sa Dios. Which is atong in a short while atong kanang i-discuss. Pero bisan pa kung ang uban nga wala hatagi, dunay kaman gihapon kanila to believe and to repent, to believe the gospel and to repent. So ang kaman wala naka-base sa status or sa kondisyon sa tao. Ang command is naka-base sa standard sa Dios nga perfect ug angay nga ang Dios gyud angay nga tuuhan ug angay mooy pinaka tumbok sa mga pagsimba, gugma, debosyon. So kana nga command para sa tanan although dili ang tao makahimo niya. So anita diretso ta sa ato nga view, sa ato nga stand, atong ang atong view mo ni nga mo walita sa faith kang Christ o sa repentance from sin o ang Dios na mo hatag sa result. Ang Dios na ang muhatag ni ini og effect sa kasing-kasing sa mga tao. After all, ingon pa sa atong section 1 sa Westminster Confession chapter 15, repentance unto life is an evangelical grace. Okay, so repentance unto life is an evangelical grace. Meaning nga na grasya ni, gift kini. Dili kini native sa tao, nga abilidad sa tao, nga pwede siya nga mo repent sa iyang sala, nga iya lang gyud nga kusang loob nga himuon. Wala gi tao nga mo kusang loob o mo kusa nga mo repent sa iyang sala. Sumala diri sa Bible, ang repentance is hatag sa Dios. Sama sa faith, ang faith, Ephesians 2:8 and 9 is a gift of God and muugasab gihapon kining repentance. Ang tawag ni grace, wala ing nagay gift pero ang tawag lang ni grace. No, makita nato si Zechariah 12:10, and I will pour upon the house of David and upon the inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and of supplications. They shall look upon me whom they have pierced, and they shall mourn for him as one mourneth for his only son, and shall be in bitterness for him as one that is in bitterness for his firstborn. Okay, so I will pour out
Okay? I will pour out upon the house of David the spirit of grace and supplications. Ibubu niya ang mong spirit. So, the moment nga ma-regenerate ang tao, makadawat siya sa spirit of repentance. Ug while na ang spirit of repentance sa tao, dili mawala ang iyang repentant nga attitude towards God, towards against sin. Naagid siya ay forever nga repentant nga spirit. Dili pwede nga kanang namang mga nisulod labi na sa Pilipinas nga mga Korean nga mga missionaries nga nagtudlo nga kaisa lang ka mo repent sa imong kinabuhi, one time lang, unya human ni ana di na ka mo repent karon bika makasala ka di na ka mo repent. Okay, nakahuman ka naman nagrepent kay kung sige ra ka repent daw, meaning wa pa ka nakadawat sa one time nga salvation. Pero diri nakadawat ka one time nga salvation pero dunay spirit of repentance, kanang attitude man gud na siya. Doon na attitude sa mong tao nga he hates his sin. He loves holiness. He loves the Savior. Naana siya sa iyang kugalingon. So, from the moment nga siya gi-regenerate sa Dios, magpadayon nga mao na ang iyang attitude. No dili kay isa lang na siya, murag isa lang ka beses nahitabo siyang kinabuhi, pagkahuman ni ana, pagkaugma, murag damgo lang nahitabo gahapon, na siya assurance of salvation karon. Ang iyang attitude mura si Satanas ang iyang attitude or mura demon ang iyang attitude. Gahapon angel ang attitude karon demon na. Well, na may salvation okay na. Dili ang pagkahuman o diha dayon sa diha nga makasinati ka ug maabtan ka sa espiritu sa diha sa regeneration, maabtan ka ug ablihan ang imong kasing-kasing, bayluan ang imong kasing-kasing, magpadayon ang maong kasing-kasing sa unod, dili siya mobalik sa kasing-kasing nga batuhon. Pastor, issues pastor paling pakian ni kuan ilang pastor Dudong. Okay. Sorry. Wa nato na. Okay. Thank you, pastor. Walay problema. I hope nga wala sila nadugay. Now, sa atong ikaingon ang spirit of repentance, nagsumikad ka na sa moment sa regeneration or conversion, if you will, ug magpadayon na siya nga spirit. It's because dili lang sa ila, kundi tungod kay ang Holy Spirit nagapuyo na sa ilang mga kinabuhi. So dili tinuod ng kaisa lang sila mo repent ug kadtong panahon na murag nahimo na nilang ticket. Nahimo na nilang ticket ang maong act nila, ang past nga action nila nahimo nilang ticket. Unya karon bahala na og wala sila spirit of repentance, luwas paghihapon sila. Mura ba og nasudlan lang sila og lain nga espiritu that moment, human na wala man ang spirit. So mura ba og kanang kadali lang ba nga kining revival sa ilang human ni ana mawala na, nahimo na sila nga mga badlungon. Dili ing ana ang kining dili nga ana ang salvation, dili nga ana usab ang mahitabo sa tawo nga gisave sa Dios. Kung dili evangelical grace, ang
Itawag ang repentance sa evangelical tungod kay okay, ato na siyang hatagan og kalahian or i-differentiate nato gikan sa kaning remorse. Kaning remorse, pagbasol, dili na siya repentance. Ang remorse, himuon man na bisan sa mga unbelievers, kinahimo nagakahitabo na sa ila nga doon na sila is remorse. Kana bang mo basol? Ni basol sila pananglitan napatay usa ka kriminal, napatay niya ang iyang asawa or nakahimo siya og dako kayo nga salaod. Pag mahitabo magkahiman-himan tungod sa it's either na si konsensya kay na may konsensya ng matag tao, naluoy siya katong naghihingalo iya gyapang gihapon patay bisag naghihingalo na. Nakita niya ang pamilya sa gipatay nga arang luuya. So karon na siya remorse or napriso siya pag abot sa prisuan ni nagremorse na siya remorse. Naunsa man nga ako man tong gihimo ana. So ang uban mohikog, ang uban kuan na lang yun. Bahala na, di na sila gusto nga makagawa sa prison. Ang uban, grabe yun ang ilang pagbasol. Now, dili evangelical ka na, dili ka na repentance. It's because wala sila faith. No, katong tulo ka elements, notisya, ascensus, o katong ikatulong fiducia. Katong tulo ka mga elements wala sa ila and therefore dili na evangelical nga repentance kun remorse lamang kana. Og sometimes mo mahitabo ka na tungod kay duna na penalty o tungod kay nasakpa na ang iyang sala. Og well, dili tanan nga sala nga nasakpan nga matawag nato nga remorse. Do na poy matawag na tong repentance bisang nasakpan siya o diha nakahigmata siya og grabe ang iyang repentance sa iyang sala, pwede ra gyapon no gamiton sa Dios ang pagka-discovery siyang sala na diskubrihan aron nga mo repent siya, pwede ra gyapon. Pero kasagaran gyud sa non-evangelical nga remorse, mahitabo gyud na after nga dunay penalty nga ilang matagamtaman. So dinhi ang repentance kaning repentance unto life, ang tawag niya ana is evangelical grace. Tungod kay naa sila knowledge about God, about gospel, about Christ, about sin, about the necessity of repenting from his own sin. O ang iyang heart karon gigreet duna siya longing nga mahimo siyang sanctified nga tao. So therefore, evangelical na siya nga grace ang repentance. Og Acts 11:18, when they heard these things, they held their peace and glorified God, saying, then hath God also to the Gentiles granted repentance unto life. So kana nga phrase, repentance unto life, biblical nga phrase kana. Therefore, muna ang title sa chapter 15 sa Westminster Confession. So dinhi, when they heard these things, meaning katong nahimo nang magtotoo, they held their peace and glorified God, saying, then hath God also to the Gentiles granted repentance unto life. So kini mahitungod sa mga Hudiyo nga nakabati mahitungod sa news about Cornelius sa chapter 10 sa Acts nga for the first time ang mga hintil nakadungog karon sa gospel o nanga-convert sila diya sa pagtuo sa Dios. Pero dinhi murag skeptical ang mga Hudiyo nga mga magtotoo, skeptical sila kay abi nila nga ang gospel para lang yun sa ilaha. Pero karon nagpamatuod man yun si Apostle Peter nga no, tinuod yun nga tabo ni nga dunay mga Gentiles o Cornelius karon ang household ni Cornelius na convert o nahimo na sila mga Christians, gibaptize na sila. So ang ingon nila katong mga tawhana, iingon sila, God also hath granted to the Gentiles repentance unto life. So
Di lang kay kanato lang naghata nag-grant ang Dios og repentance kundi sa mahintil pud. Now kanang word nga grant kay balumantan ni ana. Ang grant meaning hatag. Usa ka ni ka economic term sa mga sa banking system ginagamit pud na sa mga countries mo grant. Halimbawa usa ka country mo grant or usa ka foundation mo grant og scholarship fund so usa ka estudyante. So ang meaning niya na usa ka hatag gratis. Walay bayad. So ang repentance sama niya na gihatag walay bayad, walay kapalit gikan sa Dios. Any question? Okay na? Walay question? Kung mo question mo, unmute lang. Sige naman. Unsa may biblical view nimo ani pastor kanang na siya faith tapos na-disgrasya siya, namatay, tapos wala siya ka-repent. Well, sa atong gikaingong kaganiya, ang faith is a repentant faith. Paghatag sa Dios simultaneous ang faith ug ang repentance. Walay usa sa ila nga wala. Dili pwede nga naay faith nga walay repentance, di pud pwede nga naay repentance nga walay faith. Dapat nga nang kanang duha naa gyud na sa makasasala. So therefore, ang tao nga once a believer na repentant siya, ang attitude ang ginamin nato dinhi nga dunay repentant attitude. Now, dili tanan nga sala nato siyempre mahinumduman nato. Kay naay mga sala nga wa nato gituyo og mismo kita ignorante ta. Okay? So, naay mga sala pananglitan bisan sa pagkatulog in fact nato makasala ta. Sa Old Testament nga ang usa ka lalaki dunay wet dream. Okay? Wet dream. So ang lalaki nga dunay wet dream gikaman siya nga mo-offer og sacrifice. Mohatag siya og usa ka animal for sacrifice, a goat or lamb. Kana wala tuyo kay while he was asleep. Pero nakasala siya. Ang akong gina-drive out din daghan natay mga sala gyud nga mismo bisag awake ta or tulog ta, nakasala ta against sa Dios. Pero kay wa man nato damha nga sala to, wala ta nakapangayo og pasaylo. Ang kining ang question ni ana, malangit ba ka? Nga man nimo napangayo og pasaylo ang tanan nga imong nahimo nga sala sa yuta. Namatay ka na lang pero sure gyud nga naagi mga sala nga wa nimo bisan atong gamay pa kang bata, wa pa kay di nimo ma-remember pero nakasala ka, nakapamaka ka. Wa ka naka-repent mo particularly na napangayo og pasaylo ang maong sala. So ang akong katubag ni ana dili tanan nga sala atong napangayuan og pasaylo gyud. Sure gyud ko ni ana. Despite ana ang Dios nagapasaylo kanato. Okay, natubag ba ang pangutana? What Okay. about what about kanang guilt feeling na what na sala palayo na ito. Pasaylo pero ura ginahan ka ba? Ginahan ka sa sala na. Ang tao kita samot na nga believer na tagang Christ nga naa na spirit
nga kanang gitawag nato spirit of repentance nga niya sa ato samot gyud nga once nga makasala ta sulon gyud ta sa atong konsensya at the same time ang Holy Spirit mo grieve sa sulod nato. Pero dili tan nga feeling no kay sometimes ang feeling tungod lang sa emotion. Tungod lang sa although dili sala pero feeling lang nimo na nga guilty ka. So dapat nga convinced ta by scripture by the truth of the word of God nga ang atong gihimo sala gyud para nga so dapat nga ang kanang guilt feeling dili nato mahimong basis para mo repenta. Mo repenta it's because dili sa feeling kung dili by the fact nga nakakommit ta sa sala ba against sa atong Ginoo. Thank you, Pastor. You're welcome. Pastor, nagpangutahan na, Pastor. Yes. Yes. Kaning bitaw kuan sa Pastor regarding gyapon ni siya sa guilt. Ang pag maka-feel ba kag guilt, Pastor, is gikan ba na sa Holy Spirit Ang unsa? ang guilt? Guilt? Oo. Ang ginamin siguro ang guilt feeling. Ang guilt manggod is usa na siya ka ang synonymous na siya sa kaning ang guilt is synonymous sa being sinful or having committed a crime. So or usa ka na siya sa naon nga nag-refer sa imo na commit nga sin or na commit nga crime. So guilt na siya, you're guilty. Ang tao nga na guilt, guilty. Na ang guilt feeling ang ginamini mo dili sa atong gikaingon dili lang kay mga believer ang naa na bisan sa mga unbeliever. Ginakonsensya sila, hunt sila sa ilang konsensya. So dili not necessarily nga gikan sa Holy Spirit ang feeling of guilt. Bisan pa sa Pastor na nag-lead siya into repentance, kumbaga prayer of repentance nang ayo pagpasaylo sa Ginoo through that guilt na imo na feel. Yes, dapat sa akong ikaingon dili gyud naka-base sa feeling kung dili sa fact. At least convinced ka nga kanang usa ka butang is against sa will sa Ginoo. Naay mga feeling lang nato nga nakasala pa ta pero dili di ay pananglitan. Sa una, extreme man gyud ko nga dili gyud pwede nga bisag sa pagtimtim sa wine. Nga sa una di man gyud ko mo timtim sa wine. Pero sa una naay feeling na akong guilty ko kay nakatimtim ko. So pero karon nga nahibalo ko nga dili dito sala. So not necessarily nga sala once nga naa kay guilt feeling. Or sama sa mga Adventista. Sa diha nga makakaon sila og baboy, kay daghan may mga Adventista nga mga unong baboy. Na sila guilt feeling nga nakasala sila. Pero kay balot ta nga dili na sala. Taman lang sa guilt feeling. Kay mao man gud ang ilang ginatudlo sa ilang mga kinsakupan nga sala kung magkaon og baboy ana. So not necessarily nga tungod kay naay guilt feeling ang usa ka tawo nga sala na gyud na siya. Or nakakommit na gyud siya sala. How about, Pastor, kung kanang kuan kaning kabalo ka nga nakasala ka tapos in a way sad naka-feel sad kag guilt and then nangayo kag pasaylo sa Ginoo tapos through the scriptures o through pinagi pud sa Holy Spirit is na feel sa imuha na you are secured na napasaylo na sa Ginoo ang imuha nga sala nga nabuhat, but then mga days nga ni agi is na-feel nasad nimo ang guilt na kanang ay nakasala ko sa Ginoo ani so tapos mo pray na sad kabalik repentance. Sometimes gina-remind tas Ginoo
gina-remind ta sa same nga sala, no? Labi na makabasa ka mga Bible nga mo na nga sala. Kuha na siya, normal na sa usa ka repentant nga spirit nga hangtod karon ang akong nahimo 10 years ago nga dautan bisag nakarepenta ka to, pero kung makahinumdumuan ko murag dugmukon akong kasing-kasing mo kuang gid ko sa Ginoo gihapon. So in some sense maayo na siya sa alang sa ato para nga damor nga gina-remind ta nga unsa ka hinos ang sala in the sight of God. Pero on the that's one hand, but on the other hand, sometimes is gikan sa atong kaaway na, gikan kang Satan. Remember that Satan is the accuser of the brethren. Sa we insinuate si Satan bisan kung naa nay forgiveness ang atong gihimo nga sala, naa nay forgiveness atong nakaplagan gikan sa Dios. And si Satan is very witty and very cunning nga muhatag siya sa ato og accusation para lang gyud nga mududa ta nga kita mga anak sa Ginoo, mududa na ta sa atong assurance diya sa Ginoo, mududa na sa love sa Ginoo. So depende kung asa anang duha, pero ang akong gaykaingon kung moabot gyud ang panahon nga bumalik-balik ang maong event, circumstance sa imong kinabuhi nga nakasala ka, make use of that sa positive nga side. Make use of that para nga further pagyod ang imong pagduol sa Ginoo. But don't let Satan don't allow that Satan will use that event for to destroy your confidence in God, to discourage you from pursuing more of holiness, from going towards sanctification. Okay, Pastor. Noted. Thank you. You're welcome. Okay, kung wa nay laing pangutana mo proceed ta. So the doctrine ingon pa diri, the doctrine whereof is to be preached by every minister of the gospel as well as that of faith in Christ. So ang doctrine sa repentance angay gyud nga i-preached sa mga minister, sa mga pastor, angay gyud nga apil na sa content sa ilang message, no, ang repentance. Nganong very shallow ang mga Christians sa atong panahon karon, ang mga churches is worldly. Nganong mga churches dili sila ingana ka motivated para sa holiness. It's because of the lack of this message of repentance in the pulpit today. Now, ang repentance dili lang kay sa mga unbelievers, katong wala pa nakadawat sa ebanghelyo, kundi pati na sa ato nga mga believers. Ang faith and repentance, ang gospel angay nga exhibit gihapon bisan sa mga believers. Why? Wa ka kabalo nga naa di ay fake nga Christian diha, hypocrite nga sa una abi niya nga naa siya eternal life tungod kay naay assurance of salvation. Gi-assure siya sa usa ka easy believistic nga evangelism or evangelistic crusade nga nagpata siya kamot di tinuod nga magtotoong Christ, igo lang gi-assured siya sa iyang salvation. Tapos karon nabaptize and then naitabo nga later on naa siya naapil siya sa imong congregation, nahimo siyang member sa imong church, nahimo siyang kauban ninyo sa church, og wa pagyud siya mahimong Christian. So that's why it's very necessary nga iwalig gyud ang doctrine of the gospel and of the repentance, no, sa faith and repentance. Aron nga katong mga base daig na dili pa Christian or bisan sa mga tinuod nga Christians, bisag tinuod nga Christians, angay lang gihapon sila makabati kung unsa kamaayo ang Dios sa ilang kinabuhi, kung unsa si Kristo, kung unsa ang papel nila
unsa sila kaangay nga mahimong kanang grateful, mahimong dili siya mahimong ingrato sa Dios. So i-remind sila nga ingana sila ka makasasala, ingana sila ka patay, ingana sila sa una, o ingana ang grasya sa Dios kadako. So dapat nga naana sa atong mga preaching, naana sa atong mga wali, sa atong mga pulpito. Every minister of the gospel, as well as that of faith in Christ. So pag-believe kang Christ, di lang sa mga unbelievers, apil sa ato ang mga believers. So ang message, every message, naagi elemento sa gospel, naagi elemento diha. No, not necessarily nga ang atong preaching is permi na lang dito lang tanan sa pag kining nakafocus permi sa kinahanglan ng mo believe kang Christ o mo repent sa mga sala. Of course, you can preach about giving, you can preach about, depende sa expository nimo, pag-expose nimo sa Word of God. So, ako, expository preaching man akong ginagamit, meaning ganid, no? Akong verse by verse from the first chapter, second chapter, third chapter, muna ang akong ginahimo. Although nga sometimes murag mukuha kog lain nga mga texts, pero mubalik ko gihapon sa akong ginawali nga mga chapters nga wala pa nahuman, mga books sa Bible. Pero bisan pa kung ang topic diha is about sanctification or lalo na sanctification topic, or bisan about giving, about finances nato, about politics, sometimes mga wali nga muhalita about Christian politics. Depende unsay naa sa verse diya. Pero dapat nga ang elemento sa gospel, ang elemento sa faith and repentance naagyud na diya. Bisan pag unsa pa nga topic ang imong makit-an. So Luke 24:47, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. Mark 1:15, and saying the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand, repent ye and believe the gospel. Okay? So muna ang message ni John the Baptist. Repentance, same gihapon, message ni Christ, message sa mga apostoles, repentance. Acts 20:21, testifying both to the Jews and also to the Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. So muna ang usual nga message diya sa mga mensahero from the Old Testament to the New Testament, repentance, faith and repentance. Na i-remind nato atong sarili nga dili ang ta mo repent kung dili mo gamit sa Word of God, dili mo gamit siya sa pagwali sa pulong sa Dios. Let's review chapter 14 section 1. The grace of faith whereby the elect are enabled to believe to the saving of their souls is the work of the Spirit of Christ in their hearts, and is ordinarily wrought by the ministry of the word, by which also and by the administration of the sacraments and prayer it is increased and strengthened. So doon na gyud siya himuong gihimo gyud ni nga ang sa choice sa Ginoo, iyang gipili ang preaching as means para ang tao mo tuo kang Christ o mo repent sa iyang sala ordinarily. Okay? So mo nang ordinary means nga gigamit ang Dios para ang tao mo tuo o mo repent sa iyang sala. So diri na tama ng atong lecture sa atong first nga sa section 1. Any question?
additional. Ah, Importante okay. yun, Pastor, na yung sa application and conclusion talaga, yung magdadrive talaga sa lead ang tao to repent. So, Correct. talagang kailangan i-assist kay Mm. mang mau maging trabaho sa mga teacher o sa scripture na natalakay. Okay. So any other comments or question? Sa pa mga wala na. Pastor, Pastor Aris, yes. kanang kung ang history mo nga doon is about repentance and faith. Asa mo sulod ang aspeto sa confession? Sa dire whenever ang tao naanay element sa faith ug repentance nga madawat niya gikan sa Dios, mo confess na siya sa iyang sala gyud. Pero ang confession is padayon na siya ato siyang ato siyang ma-tackle next sessions nato nga mapadayon na siya. In fact, dili lang kay sa Dios direkta ang confession bisan sa usag-usa sa ato. Labi na sa mga nasalaan nato ato pong i-confess atong mga sala. Thank you, Pastor. Okay. Murag nagkuhan ko kanina pa sa discussion yung repentance and faith. So by the time nga sa tao i-regenerate siya sa spirit, so from being dead in sin and trespasses. So ang musunod na is ang iyang yung repentance o iyang confession. Magsunod ko na sila o sa na siya. Ang act sa Holy Spirit man gyud iya maning gift ang faith ug ang repentance, effect na lang gyud ng confession. Pero dili siya ingon nga mag-abot pa og pila ka adlaw, weeks para mag-confess. Diya dayon gyud. Do nagi effect ni ana. Kung dili man niya masulti gyud diretso, pero ang heart niya nag-confess sa iyang sala. Ug So in other words, Pastor, walay confession nga i-honor sa Ginoo kung ang usa ka tawo wala pa gyud na regenerate. yes, kay ang tinuod nga confession, genuine nga confession, kadtong iya sa regenerate nga confession. Ang mga unregenerate, kung muhatag man sila confession, para lang siguro nga maibsan ang guilt feeling nila. Pero dili evangelical. Remorse. Yes, remorse. Thank you, Pastor. Thank you. You're welcome, Pastor Aris.